125 nga motor kay magpurot-purot ilisdan na mag-carb na UCR na 20. Silbi ba? Napukan na po na daw. Ito na itong bolt. Ang itong bolt eh. Napukan daw? Wala na pukal. Nabot ng bolt pa eh. Balik napukan? Wala eh. Silbi. Kay? Na. Ito bolt eh. Ito bolt. Kano de? Di mo na maibot. Sige, maibot nga maana man sa kilid. Di na matanggal eh kanina. Di na maibot eh. Maibot lagi na. Testing. Di niya na, ito. Di na maibot. Wala. Omong gutay way good. So mo way. Kan ba way nang kan ba nang wasir. Ay, washer siya daghan. Among bolt na. Bolt ini. Ay, ang kuan na ba bolt na bikas. Sa. Buset, ninglangaw na, ang dami nyo. Sabi na. Yawa oi. Pang-end ka diri sa kulita. Kuwari na plastic. Nana, Gilana yung plastic all? Dili. Wala may kuana ang tanan lapok pusod ka na lapok-lapok ni kuana ko puno mapalong ligi pusod man ang Carburetor. Butang ana kuana parang usay di man sudlan. Nanay ana boss butang. Kort asa to tong kort. Asa tong ana na to dai. Kita na pulit ta ba. Asa to ni patong ato ni pulit ta gasolina. wala lagi. Ito. Masya. Wala. Sungsong sa ulo sa Carburetor ba? Kasya na nini to nimo katong kita man balhin ta. Sa abot ang kasya kalayo atong kasya. Bisnes yang ba yun? Tong-et mekanik. alias Barak Toksi. alias Barak Toksi. What the fuck? alias Barak Toksi. Waslap! Palag tutsi. Talak Toksi nih. Tutski giro. Tutski. Tutski. Kenapa marag tutski? Tungit Barak Toksi. Taksi. Ah! Kada na pa mga trip. Menawan niyo stingit Barak Taksi. Labay ni boss. Ilabay na na. Imuha man ang kwarta. Nini mana ana? Sinong mariwana ko. Barak Taksi lagi pre. Tuski. Kabog na tuski. Matotski lagi ba? Ito mas basiyo gabi eh. Basiyo lang. Budo ka na Gigi. Patay lai. Start ko okay. Ko tayo ulo ha. Ano tilyo kayo, tilyo. Tilyo lang. Dito ka. Hindi ka magkita dito. Wala. Minit po. Ikut tayo po. Lagi na, naam na guma. Ay, yun mo. Awas na. Kaya tubig na ulit dyan. Gomor na. Hapon pa ni ato to. Na derbong may doraon. Ano kasi ng kamot sa nimo? Inana ron di na ka uli. Tama na ay. Dala na ba yun?
Ungot gid ni, ungot no. Ungot ni. Ungot lagi. Di balik gina ako di na mungot pero wala minus sa silito di na kaabot no layo ra kay kuan. Dapat tagak. Di balik gina ako gina ungot man daw ko nga. Wala ni gid. Kahit mo kayo. Gaya kay silito mo ungot pa gyud. Ano, di ba mulahos? Tayo dulu. Tayo daw, di ba mulahos? Bandara. Gansang mo na. Anay okno lah, anay buto-buto lah. Wala lang. Maud kami musik up. Gira padagana daw gawi ungdol. Wala lang ni minor kay luwag kay padagana daw kay. Nene lang. Pero wag ka. Ubo kayo mo taboy. Nga daw kon. Wala ni minor ra. Tuyok lang do. Wala minor na, wala minor. Solusyon ba kayo no? Ay, batik kaya na. Iulit na eh. Gaya kagabiyada gina motor ay. Inala motor gay ginagabyada. Power man na, full spring man na. Grabe, mutagay ni mutaan eh. Magagaya lang bro. Kay dili mo pinalit. Para siya ka na. Nagtingog ng motor no? Oh? Wala dili yun maila doon na siya. Di ba lang tigitik? Di ba tuk-tuk ka ni Binyara no? Wala ano man to? Oh? Tangina. Sabak ikibay. Wala dito ba? Lakus gana bre. Gira, tungasan dali. Lah. Bangad gulo.
Ayan, kasi na, ang telescope ka bro. Mahadyo, kagawagi daw, kaya ganang batsi wa. Ano ba daw yung mga ito kaya? Sige, ito. Yan na. Hindi kay, kay na no. Ang problema dito, uot, umayo. Kaya ako break ang ginagawa ito, uot ako, gipeste ka. Wala lang, lustrid ba ni Mundrio? Lustrid. Dito, uot mo ito, katulong. Ay, sa piston bro, tama. Uot, ito, peste ka. Kamot na ikaw to galing na, gihulog na ko, nagibalik na mo gana. Ano, masulat. Diba, di upak kapakano, di paras mo ano. Tara, good. Ganyan na. Kusgo. Buti lang minor bay. Ayaw, dili ta mo butang. Tama na ng minura na. Ayaw na ikuan mo, bro. Kuha na, diri ra ta mo kuha no, kaniyo. Isapira na diyaw. Kundi, diri.